Hello, mga ka-listeners. Maayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Mga ka-followers. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no sa panugon. Napasensya kayo ha nga nadugay-dugay kong upload sa sumpay. Og shout out day no kang Isa Alcosaibe, og shout out sa tanan nga naminaw ning dramaha nga nagsunod. O karon mga followers, mga ka-listeners niya ang sumpay ning Sugilanon. Panugon. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Unsa maginaas maong kakahuyan, madam? Dali mo pagdiscovery sa tanan, Ella. Oh, madam. Ella, makahuluganon kayo ang sinultihan ni Madam Lily. Kinahanglan ato mahibaw ang sekreto ni ano maong kakahuyan, Eric. Ako nang bahala niya na, Ella. Kitang duhang mubuhat ini, Eric. Dili mahimo nga pasagdanti ka tungod kay wa pa madakpi ang kriminal. Husto ka. Kung kinsa man siya, posible nga nagtanaw lang siya nato. Og, mura gusto si Wilma sing gituhuan. Nga ang anino, milihok na usap. Tungod kay gilabay si Bansanas ni ini. Kung kinsa man ka ng maong kriminal, nakasiguro ko, nga ni Arasiya sud sa mansyon. Ha? Usa sa mga kauban nato ang kriminal, Ella. Eric. Dili ka. Husto si Madam Lily siyang pagduda, Eric. Bahin sa gigubang manikin. Ha? Nagtuo siya. Nga usa kini ka mensahe. Nga kinahanglang biyaan ko kining dapita. Pero dili ka na mahitabo. Tungod kay dili na kumubiya ining dapita. Ella, mayo tingali nga ato na lang ilabay ang manikin. Dito na to siya makuha sa lake. At usab na to siya dito itambog o balik. Pero kinahanglan may bawas si Jewel ni ini. Tungod kay siya na ang tag-iya sa lake. Basta ikaw, Ella, okay ra gid ko. Sige. Ato ni ilabay ang nagupok nga manikin sa lake. Kami na lang si Eric ang mulabay sa manikin, Joel. Ella, may ubag, di ko ni mo likayan. Mag-uulom sa kumagunahuna kung likayan ko ni mo. Joel, may uyab na ko. Dili mahimong makigsuod pa ko nimo. Salamat na lang sa offer. Pero kami na lang mo hipo sa manikin. Tuod di ay, may lain kong gustong isulti nimo. Unsa man na, ha? Sige, sulti lang. Naibawag ka nga ganahan kay kumagigsulti ni mo. Kung magunahon na kabaligya sa lake, ako'y mo palit. Ha? Okay. Sige. Ako nang hunaw-nauna. Pero alam pag-expect ha. Kay basin pa rin kung may mahimo pa ko niya ng maong lake. Okay, sige. Excuse me. Ella, dili may tabong mo piyak ko din eh. Nga dili ko ikaw mada. Ikaw gyud ang akong pangasawa nila. Ikaw gyud. Nana sa lake ang tanang parte sa lawa sa manikin. Maong kalimtin na Ella. Dili, Eric. Ha? Husto si Madam Lily siyang giingon. Nga doon ay mensahe ang pagguba sa manikin. Posible nga ang kriminal ang nabuhat ni ini. Unsa? O kinahanglan nga mag-amping ta.
Tungod kay gibati na kung akit lang ang gibantayan sa kriminal. Doon na siya gustong ipaabot ka na to. Ug unsa man ka? Kana ang atong hunahunaon pag-ayo. Og nagtuo ko. Nga ang bugtong makatabang lang na to, nga mailhan ang kriminal. Mao si Lola Carmela. O, unsa? O bani ko sa payag ni Lola Carmela, Eric. Gusto ko mo adto karon dayon sa payag ni Lola Carmela, Eric. O, pero Ella, murag wa pa sa maayong buot karon si Lola Carmela. Gigo ko na ba kung niyag sundang gapon? Basin og, iyan na ang tigbasong karon. Di lang ulit mo pa doon sa payag. Gusto lang ko makadumdum ini. Sige. Kung mauna mong gusto. Unsay gilantaw ni mo diha sa bintana, Joel? Si Eric o Gila. Tuwa sila paingon sa kakahuyan. Oh, maayo untag masugatan sila sa kriminal. Og patyo na lang si Ella. Di lagi mahimong matay sa ila. Kay mga asawa ko niya. Ambot ni mo, oy! Hilom dia. Di ka lang Joel, asa man ka? Sundan ako sila. Di lang ka. Kalagot kintuhan na, oy. Biya-biyaan naman lang ko niya, oy. Reset. Kamingaw ra ba din sa mansyon? Adto lang ko sa gawas magpaabot nila. Adto ko sa gazebo. Aron makita na ko kung doon ay tao nga moduol na ko. Mao din ni ang daan paingon sa kabalayan sa ubos, sa mga saop. Oh, mauna Ngano kang wa may mga saop ni amahan nga mitambong si ang haya og mihatod niya sa sementeryo, no? Lahi ang mga plano ni amahan. Bisan human siyang kamatayon. May mga panugon pa siya nga gipatungan. Ug posible nga usan ni siyang panugon nga dili pahibaw ang haya ug ang iyang lubong. Napunog gitstang haga si amahan, Eric. Huno na. Oh. At nganong kalitang nang hunong? Narang payag ni Lola. Nasa ibabaw. Oh. Nag-inusara raman lagi ng maong payag diha. Oo. Ug naa sa taas ang retrato ni Amelia. Ang permin niyang pagkisultihan nga murag buhi kini. Mao ba? Dinhi ka lang, Eric. Oh, Ella, asa man ka? Paabutan ako diha. Makigsulti lang ko ni Lola Carmela nga ako lang. Pero Ella! Hoy! Oh. Ay. Wala gyud siya mamati na ako. To mitungas na siya paingon sa ibabaw. Sila. Mitungas paingon sa ibabaw sa bungtot. Ang payag yun sa ibabaw ang iyang rumbo. Kung kinsam gika ng payag na si babaw na ang gitungas ng ila. Gusto ko. Aray ko agis pikas. Kanang di makabantay si Eric na ako. Mura magdunig ipaabot si Eric diya sa ubos. Makasapot man yung mga tawhana, oy. Kalain tanahon sa mansyon nga patay na si amahan, oy. Pero mura magdunay mga mata nga nagtanaw na ako din sa ubos. Pero dili naman sad ko makaapas ni Joel, oy. Nagunsa Madam, kamay na lang ginukuha nga ako na siya masagpaan. Hain sila. Pakuyawan man sad ko nimo. Hain sila. Ngadong di ka sa gazebo. Kuan, nanglaya silang tulo paingon anang kakahuyan. Nanggita yung problema ni mga tawhana. Madam, unsa man ginaan ng kakahuyan? Nganong dili man kamo klaro og sulti namo?
Kay aron ba sa amo namang pagpangandam? Kung ako pa'y ikaw, mubiya ka na lang ini Dapita. Unya na kumubiya, madam. Ako'y mahimong suspek sa kamatayon ni Manny kung mubiya ko. Oh, dili mo ka ikaw. Dili tao, no? Wajutan ko yung nauna nga mupatay og tao, dam. Gawas pa, nakrasab ko atong Manny. Pero, giilog ni Ella ang iyang atensyon nga para unta nako. Sige. Hayahay lang mo na diha. Niya nagit ko sa taran sa payag. Pero, mingaw man. Wala man ako tawas taas. Oh. Uy. Abli raman tayo ng pultahan siyang payag. Maayong adlaw! Lola Carmela? Lola? Mura man ako'y tao ang payag. Unsa ka ako na. Musaka ko. Husto. Musaka ko. Lola? Lola Carmela, nakadiyasod sa imong payag? La, si Ella ni. Ayaw lang kasuko nga masud ko sa imong payag, ha? Naarang retrato nga giingon ni Eric. Nagipahimutang sa altar. Mingaw man ang iyang payag. Wa tingali din his Lola Carmela. Tuwa na sa Ella. Nakasakaran siya sa payag ni Lola Carmela. Makita na yun niya ang itsura ni Amelia, nga anak ni Lola Carmela. Pero kinala magpadaol ko gamay sa payag. Kaya tingali unsay buhato ni Lola Carmela kung makita siyang Ella sa suod siyang payag. Pero, wa pa man siya kagubot. Muinahin nila kong padool sa payag ni Lola Carmela. Kagwapa dik anak ni Lola Carmela, uy. So, ikaw day si Ma'am Amelia. Okay. Mag-vlog lang ko gamay. Hello, guys! Ni anak ko sa suod sa payag ni Lola Carmela. Abi ninyo, guys, medyo cool ba, pero atong agwantahon. Karon, kanang inyong makita nga picture sa ibabaw sa altar nga gihalaran o gidagkutan pa ang mga kandila. Kakuyaw kun masunog ang altar, no? Kuhaan ako og pila ka kandila. Aron, dili gid masunog ang altar. Tuwa na gid sa taas sa payag si Ella. Pero, kinsa man kang naa diha sa taas payag? Kang kinsam sa ng payag nga iyang gisaka? Kung nga nang nagpabili na naman sa ubos, Eric. Upadool ko gamay. Wa may kiso sa taas payag. Unsa naman kayo nitabo ni Ella sa taas? Oh. Uy. Tao ka nang milipot sa luyo sa payag. Oh, si Jewel ka na. Nganong naman na si Jewel sa ibabaw.
Mao din ang naong ni Amelia. Mura man og nakakita na ko niya. Ang iyang mga mata. Familiar na kong iyang mga mata. Tempa. Murag nakakita lagi ko ni Bayhanada. Tiin magit ka to, ha? Uy. Naaman da kwarto nga kinurtinahan kining payag. Naaba ka da sa Lola Carmela. Maghinay lang ko. Akong ilion. Hinayo lang na ako gwaling ang kortina. Uwa may tao. Gara ang kaban ka nang naa sa suok. Kang kinsaman ka ng kaban. Uway kandado kining maong kaban. Guys, atong tanaw ng suod sa kaban. Guys, unsa kay suod ining kabana, no? Nana, makita ng suod sa kaban, guys. Oh. Uy. Puti nga panapton. Murag Buddha man ni. Kinahanglan may baw si ilang nga nagsinabot as Lola. Oh. Ay, salamat. Salamat nga wa pa mulaw si Lola sa pagtungas din si Babaw. Sakpo na ko si Ilas payag. Ang tiguang ka nang nasa ubos. Panuway. Naas ila sa taas. Musakal baka ko, no? Oh. Uy, yun na. Si Eric man ang misa kasagdanan. Oh, ang tiguang. Minihinay na siya og tungas. Nagdara ba siya sundang. Tingalig tigbaso niya sila si Eric og ila. Mga karaang retrato kining niis ilawom sa gamayng kahon sa kaban. Oh. Niya ang mga hulagway ni Amelia. Ella! Eric, Nyari ka sa kwarto. Tari na. Mamiyan ta din eh. Napaingon din si Lola Carmela. ha? Ayaw una. Oh, unsa man lang gisod mo sa mong dugan. Mga karaang pictures kini. Isodo na ako balik ang boda. Pagdali ila. Doon na lagi ang tiguang sa payag. Lola! Hay! Lola! Imo na ining payag? Ha? Nganong niya ka sa akong payag? Ay lang kasuko, Lola! Ay lang kasuko! Suko! Nakunsya ka din sa akong payag. Ha? Pagturang! Lola! Eric, si Lola Carmela ka ron? Suruy lang ko sa... Kailan ang kagawas ta Lola? Dili niya makitaan. Pero asa man taagi? Unsa may imong gisuruyan kay mo ninyo ta? Dali na ila. Ari ta sa kusina mo agi. Mo dunay puntahan diri pa ingong suluyo. Kuan Lola, usa ni sa... usa ko sa mga sumusunod sa katigayunan ni Don Faustino, Lola. Ug posible nga kining gitukuran nimo sa imong bahay sa imong payag, napil ni sa akong nadawat nga bahin. Mapangahason ka. Lola, Patyon ko ikaw. Oy! Patyon ko ikaw. Panigpas, Lola, ha? Unsa man? Gusto kay mapriso takang tiguang ka? Ha? Palayo sa akong payag. Ay, Lola. Ay, lagi panigbas lagi. Palayason tayo ka dining dapita ba? Sige ka. Mamatayon ako. Ha? Una ko ni mo mapalayas ining dapita. Palayo! Ay!
sa akong payag kung dili ka gusto nga akong Eric, si Joel ka nagigukod og sundang ni Lola Carmela. Mao na akong giingon nimo. Manggukulig sundang ang tiguang. Unay mo duol sa bayag. Hoy, Lola, kalma. Hoy, Lola! Saan ka? Pampriso, gyud ka? Ha? Sige na. Ha? Libaw na si Joel sa angan niyang Priso buhat. ka? Dali na. Magpalayo na tayong gapita. Ay, salamat nga. Wa na mo sunod ako ang tiguang. Unsa man ning tiguang ay manigbas man. Kuyawan ako eh. Oh. Uy. Ni anam di ko sa kakahuyan eh. Oh. Salbahis mo! Na, Yanong dili magyud ninyo hunungan ng akong anak! nasuntan gyud kong lula din sa kakahuyan eh. Musuot ko anang bagang duot sa kasagbutan. Magali ko. No. Dili magyud mo mohunong sa pagpasakit sa akong anak! Oh. Uy. Sobra na ang iyang mga kasakitan. Unya inyong pagpunan. Uy. Mga salbahis mo! Sa man gyud nang iyang gikasukan? Maayo nang mahibaw mo. Wa na ko'y gitugutan nga mo pasakit ni Amelia. Wa na! Oh. Eric, mamahuay una ta. Okay. Mamahuway ta. Doolan sa mansyon. Gawas pa. Dili man kita ang gisunod ni Lola Carmela. Si Joel man. Hain naman ka si Joel. Wa man siya makasunod na to. Ay kabala ka niya. Dako na si Joel. May bawang tong manalipod siyang kagalingon. Hi man si Joel, Ella, Eric. Oh. Nakitaan ba ninyo siya? May sunod man to ninyo sa kakahuyan. Gigukod siya ni Lola Carmela. Ugwan ay may bawo kung hain siya paingon. Unsa? Alam no? Unya inyo lang siyang gipasagdan nga gukdon sa tiguang dautan? Lain-lain mi ugdan nga gisubay. Og siyang gisundan ni Lola Carmela. Na unsa man in taon mo oy? Inyo lang gipasagdan si Joel nga gukdon sa nabuang ng tiguang? Kinsay gigukod? Madam, si Joel, gigukod na sa bugsundang ni Lola Carmela. Ngano naman sa? Unsa naman sa inyo gibuhat? Gusto ko mailhan kung kinsa ginas Lola Carmela, madam. O kung dili ka gusto nga magbalik-balik mi dito niya, mas maayo pag musulti ka na lang kung unsa gid ang saa ni amahan ni anang Lola Carmela. Wa ko'y katungod nga muukay sa kagahapon, Ella. Kung mauna, madam. Doon na kagyo nahibawaan sa mga panghitabo sa unang mga nagpuyo nining mansyon. Talimtin ninyo ang kagahapon. Aron dili mo masakitan. Sultihin nila mis tinuod. Wa ko'y ikasulti ninyo. Saka na mo sa taas. May nahibawan gud siya. Dili lang gid siya musulti. Kung wa siya ganang musulti, ayaw mo pamugos. Dali na ila. Manood sa mansyon. Hoy Eric, di lang ka mo tabang og pangita ni Joel? Gusto gyud ka nga may daotang mahitabo niya no? Naunsan mi si Lola Carmela eh. Nagbarug raman siya sa ubos sa punuan sa kahoy. Mura magibantayan ko niya kung mugawas na ko. Kahait ra ba ng sundang iyang gibit ito eh. Nalisuan ni gini siya sa iyang pamunahon na di eh. Nganong niyan mo sa kayong dapita? Oh, si Madam Karamito nga. Wala. Ug iyang kikatubang si Lola Carmela. Dili mo mohonong hangtod nga magbayad ang mga daotan sa ilang sa akong anak. Nasiluta na siya. Tuwa na siya sa pisohan. O sa pa may gusto mo? Usay presohan. Ang gusto nako nga mamatay siya. Masunod siya sa demonyong Faustina. Mamatay siya sa sod sa pisohan. Hunong nas pagpakabuang, Carmela. Dili ko mohonong hangtod nga makitang patay ang milugos ni Amelia. Oh, Kilugos. kung gusto kang mamatay siya, sige na ka. Sunda siya sa pisohan. Patya si Enrico sa pisohan. Oh, Enrico? Gusto ka man kang manimaos ni Enrico, sige na ka. Sunda siya sa prisuhan og patya. Wa kay konsensya. Nabuhat na nako ang pabor ni mo, Carmela.
Busa ayaw pagsamok-samok ini dapita. Palayo ining dapita, Carmela, aron magmalinaon ka na. Dili ko magmalinahon. Samtang magparog pa ka ng mansyon nga saksi sa kadautan sa mga nagpuyo diya. Kung di ka gusto mapriso, palayo ini dapita. Ayaw na pagtunog ni bahina sa kakahuyan kung di na ka gustong mamatay. Kriminal mong tanan! Kriminal mo! Kriminal mo! Palayo! Palayo ini mo kakahuyan kung di na ka gustong mamatay! Sa sunod nga mo tunog ka din ni dapita. Oh. Mamatay ka na, Carmela. Unsa man ang gipanulti ni Madam Lily? Iyang gipahara ng tiguang. Ha? Magagkakit ko! Oh. Tuwa na si Madam. May paingon na siya sa mansyon. Unsang di yung gisulti? Kinsa man na si Enrico nga napriso? Ug nga nung mamatay man ang mutunob ining kakahuyan. Ela, isaad na ko. Nga dili na kamo adto sa payag ni Lola Carmela. Eric, ayaw kahadlok. Ug nga nung dili mo kumadlok. Nakakita jud ka kung unsa nga masuko ang tiguang. Mga kutsik sundang. O agad tayo may bawo ko na. Natigbasan ba niya si Joel? Makalikay si Joel na Lola Carmela. Mas abtik si Joel nga mulihok. O. Diin man ka ng mga hulagway nga karaan. Mao ni ako nakuha dito kanina. Gikan kinis ka ba ni Lola Carmela? Kauban sa boda nga karaan. O, unsa? Tanawa, Eric. Mao kini si Amelia, dili ba? Kining niya sa retrato, diba? O, siya ka na. Bisan sa una kong tanaw, nakakita lagi ko ining Amelia. Nalimot lang gid ko na diin. Ano yung mo nagikuha? Ayaw na. Atong tanaw ng ubang pictures. Eric, tanawa ni. O, kadto ka ng biyan namin. O kauban si Amelia. Buti pa sabot. Nga konektado ring duha. Suod usab sila. Ug suod usab si amahan kang binamin. Tanawa. Upat na sila ininias retrato. O, si amahan ka na. Si binamin. Ug ang karanduha ka babae si... Si Amelia ka na og Arabella. Buti pa sabot. Nga suod silang upat. Niya pa'y usa. Hulagway sa kasal. Si Arabella ka na og si amahan. Sa ato pa. Asawa gid ni amahan si Arabella. Mauday nga mahal kaayo niya sa Arabella. Karon ila. Medyo klaro na ang ilang koneksyon sa usag-usa. Misamot man kadaghan sa pangutana nga kinahanglan matubag, Eric. Ug ang makatubag niya ng tran. Mao si Madam Lily. O dili ba? Si Lola Carmela mismo. Ela, muhangyo ko nimo. Ayaw na yun pagkunahuna sa pagduol kang Lola Carmela. Pero Eric, siya lang ang makatubag sa tanan kong pangutana. Kung doon sa ginang nahitabo din is mansyon sa unang panahon. Kinahanglang mo suway kita sa pagsusi sa tinuod, Eric. Pero, unsaon mo lang. Kung ang kamatuoran mo ay muhatod na to sa kaalautan. Ha? Ela, mituon ako sa gisulti mo ng Lily. Nga doon ay mga panghitabo sa kagahapon at kinahangin lang magpabilin sa kagahapon. Ug dili na angay nga o kayon. Eric. Busa. Kalintan lang una na to na. Focus lang una ta sa kabilin nga gatag ka na to ni amahan. Okay. Ay, Joel? Ay, salamat nga nakabalik ka na din sa mansyon.
Hain sila si Eric Gila. To atingali sa ilang mga kwarto. Hoy, yun sa may naitabo ni mo. Kasikot pa ni mo. Wilma, may nadiskubrihan ko. Ha? Unsa man na? Di lang kay si amahan ang gidumta ni Lola Carmela. May usa pa. Kinsa man? Usa ka binilanggo. Kinganlan og Enrico. Enrico? Oh, sobra ang kasuko ni Lola Carmela niya ng Enrico. Nga gipangandoy niya nga mamatay usab kini sama kang amahan. Time pa. Kinsa man sad na si Enrico? Si Madam Lily lang makatubag niya na. Ha? Ug si Lola Carmela. Pero di ko ganahang magpaduol ni Lola kay manggukod og sundang. Aw, kun mauna, Joel. Si Madam Lily ang pangutan-a. Madam, may mo bang disturbohon taon na ka? Unsa man na? Kuan day, salamat day sa pag-abog ni Mustiguang gikan sa kakahuyan ha. Nakakita ka na mo? Oo, madam. Nagtago lang ko sa kasagbutan, madam, dool ninyo. Ug nabati na ako ang inyong gipanagsultihan. Ha? Madam, kinsa man na si Enrico. Kinsa na si Enrico? Si Joel o Madam Lily ka nang naas kusina. Ko'y kasulti ni Bubahin ano tawana. Naibaw kung may kasulti ka, madam. Ikaw ang misulti kang Lola Carmela. Natuwa sa pesuhan ka ng Enrico. Bahi mo bag di ka magdagkag pangutana? Madam, Tubaga na lang pangutana ni Joel, Madam Lily. Kela? Naasad ka ka? Niyasap ko, madam. Panahon na tingali nga, isulti mo na mo ang mga nahitabo din sa mansyon. Wa ko'y kasulti. May kasulti ka, madam. Kinsa na si Enrico sa kinabuhi ni Lola Carmela ug Amelia. Nganong nasuko og maayo ang tiguang ni anang Enrico. Og nganong napriso siya. Oh. Ha? Tubaga na lang pangutana ni Joel, Madam. Dili mo mahimong taguan ang sibilano na gustong mo gawas, madam. Kinsa ka na si Enrico. Kinsa, madam? Ayaw ko singkahi, Joel. Madam, daghan na kayong mga pangutana nga di ni mo matubag. Og di mi ni mo tubagon. Og apektado mi ni ana. Nakakita gyud ka nga gusto mo patay og tao si Lola Carmela. Ayaw mo kabala ka. Mangita kog paaging mabalik sa mental hospital kana si Lola Carmela. Dili buang si Lola Carmela, Madam Lily. Nagpuyo lang siya sa kasuko. Mo nga naingon anak siya. O kung dili mahatagan ng hustisya ang kasuko ngayang gibate. Magpabilin siya ingon ni ana hangtod siyang kamatayan. Wala ko'y labot. Kung maunsa ng tigwanga, Sultihin na lang mi. Kung kinsa na si Enrico. masaylo ako. Pero mo ipanugo ni Don Faustino nga dili og dili gyud kumusulti sa sugilanon sa unang panahon. Masaylo ako ninyo. Madam, di ka may mo magpuyo sa panugo ni amahan. Patay na siya. Kinalang tubago ni mo ang among mga pangutana, madam. Eric, kinsa man kang tuwa karon sa kwarto ni amahan. Huwag nanawag na to. Ato rin susyon. Kinsa kang... Oh. Ang bel. Nasa ibabaw sa kama. Kinsa nagpatawag na to? Umpil. Nasa tunga sa kama ni amahan. May nagbinuang na to. Ug patingog ni anang maong bel. Gusto ta niyang hadlokon. Yun na. Si Wilma. Ay man si Wilma. O ako makakita ni Wilma. Wilma! Wilma! Kinsa magid kang mipatingog sa bed? Diya ka lang sa pultahan nila. Ayaw pagduol sa kama ni amahan. Ha? Tanaon na ako ang tarang suok nining kwarto ni amahan. Eric! Eric, pagbantay! Basi ko na apa din sa kwarto ang nabinuang nato. Wilma! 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 Oh, in man. Oh. Wilma? Joel! Anino! Usa anino? Usa man nagpakita nimo ang anino? Ha? Siyang ibagting sa bel. Usa?
Ug nganong nakasiguro nga ang aninom mibagting sa bil ni amahan. Tungod kay tuwa mo tanan sa kusina. Sa diyang nanaog na untak ko. Huwag namatin ako ang bagting sa belgi ka sa kwarto ni Amahan. Niya na sa mga nino, Joel. Gihamok na sa sa nino. Ulma. Uy, ay padasay mo. Di ba tagadlo ka? Relax na. Ang saan ni mo ang putaw? Kung tinuod man ang anino nga mibagting sa bil. Katilaw gid siya nako. Diya ka lang, ha? Joel! Joel, uwat ako! Uway tao din sa kwarto ni Amahan. Pero, kinsa man kang ibagting sa bal. Posible nga si Wilma ang misodin eh. Hoy! Pakita na ako! Joel? Unsa na ni mo putaw? Kung kinsa man kang nahadlok na mo, bukaan tagyo ka sa imo mo! Hoy, anino! Pakita! Unsa man di gusto nimo mahitabo? Hadlokon mi? Arong mulayas mi ni Dapita, ha? Sige! Suway pakita na ko, di ba? Buhak ng ulo mo! Pakita na, anino! Kay kabukulo na ko kay sa imo! Pakita! Ha? Busit ning tawa na da. Joel, ayaw kagita ang anino. Tingalig ikaw ang sunod niya Talawa ng tawa na. Husto sa Wilma, Joel. Ayaw gagita ang anino. Klaro na kaayong anino may papay kang mani. Hoy! Kung ikaw man mipatay ka man pakita! Ayaw pag tinalawan! Nganong imo mang gipatay ang way labot, ha? Kami na mga tagiyay ng Dapita. Busa di may tabo nga mulayas may ni Dapita! Way mitubag. Joel, paghandam na lang daan. Kay posible nga nahagip nimo ang anino. Og ikaw ang iyang isunod. Madam Lili! Ay. Joel, Oh, unsa daw sa nita busta asa? madam. Nganong ni aram ka din Wa man ka magsusi kung kinsa mibagting sa bel og nanawag na mo. Ha? Inyo na nang gisusi sa taas. Maong ako misusi din sa ubos. Basig doon ako'y makita nga manaog sa hagdan. Og may nakita ka ba? Wa. Nagsulti ka ba sa tinuod, madam? Unsa may rason aron mo makakuha, Joel? Madam, may mo bag ihatag ni mo na ako ang imong pistola. Ngano? Kinsay gusto mo posilon? Gihagit ko ang anino. O posible, nga ako ang iyang isunod kang mani. Patyon ko niya. Oh. Ha? Busa na kinanglan kong ikapanalipod sa kong kaugalingon, madam. Ug unsa may ibang buhaton kung dili ini nako ihatag nimo? Kinanglan ihatag na nimo nako. Kundi ka gusto. Nga palayason ka inining Dapita. Kung dunay may makapalayas nako ining Dapita, si Ila lang, Joel. Hantod ikaw? Pabor na gyud kang ila? Ha? Sinatag iya ining mansyon. Busa ang iyang pagbuot may matuman. O kung gusto kag armas na, sige. Ihatag ko nimo ang akong pistola. Kana ba? Mainang magkasinabot kitang duha. Nana na pistola, ha? Pag-amping lang, nga dili mo ka na mapabuto sa ubang tao. Joel, din makagikan na pistola. Kang Madam Lili kini. Imong kikawat. Mahimong mo patay kog tao pero nung kang mangawat ko. Oh. Napugos na ako si Madam Lili. Nga ihatag niya nako. Og mao na kini nga akong pangandam alang sa anino. Pero Joel, unsaon naman lang kung usa ka maligno ang anino. Dili siya maligno, Wilma. Ang iyang gibuhat nimo. Buhat sa tinuod nga tao. Tao nga nalisuan sa pangisip. Ha? Tao ka ng anino. Ug madutlan siya ni ining pistola. Ela. Nganong niya naman sa kasi kasebo?
May gihunahon na lang ko, Eric. Unsa man na? Ang mga panghitabo. Si Lola Carmela. Ang tanan na itong nadiskubrihan. Unya? Konektado ang tanan. Ha? Unsay buot mong pasabot? Si Amahan. Nakasa kang Lola Carmela. Pinaagi kang Amelia. Naghikog si Amelia tungod kang Arabella. Unsa? Gipasangin lang ni Lola si Arabella. Og ako, naaan ko niya nga si Arabella. Unya? Ikaw, naaan po kaniya nga si Benjamin. Ang suod nga higala ni Amahan. Husto ka. Ug si Benjamin, suod nga higala ni Amahan. Klaro kayo ni sa gipanulti ni Lola Carmela. Ngano mo ka man makatambag sa demonyo, Benjamin? Ha? Ngano gipasagdan man nimo ang suod mong higala nga may gugma sa demonyo? Unsa? Kung wa pa siya mahigugma sa demonyo, dili unta siya maghikog. Kay giilog ni Arabella ang demonyo. Suod nga higala ni Amelia si Benjamin. Ang suod nga higala ni Amahan. Silang 40 suod. Og kung na-inlove si Amahan kang Arabella, samtang si Amelia na-inlove ni Amahan, may rason gyud nga magkagubot sila sa adlaw sa kasal ni Amahan og ni Arabella. May laing tao nga makatubag sa atong mga pangutana, Ella. Kinsa? Kanang Enrico nga tuwa sa prisuhan. Ha? Kinahanglan nga ikasulti nako kanang Enrico. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Panugon. Ug ayaw dahil no kalimot mga ka-listeners sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.